Love knows no age. Why boundary ang gugma? Mao kinig pamatudan sa 93 anyos nga lolo o ang iyang 51 anyos nga pares nga baghuay lang ni hagit sa talikala sa Kaminyoon. Nahatagan yun o katumanan ang ilang pangandoy nga makapanumpa sa paghinigugma ay atubangan sa Ginoo sulod sa simbahan. Atong sayran ang ilang makapakilig o feel-good nga love story sa kwento ng Pilipino. Nya, anang anytime nga, pwede siya magpalab sa akong life. Tungod sa kabuutan, nakuha ni Tatay Alfonso ang matamis nga yes ni Nang Ellen dihang nanguyab pa siya kaniadto. Mato din ang Ellen, ngawa na niya isipa pa ang ilang edad kay nahugna nga ang iyang pagbati kay Tatay Alfonso. 8 ka buwan, murag nakakuan ako niya, naka-feel na ko niya og kanang laba niya. And then, mga 1 year na mo, dito na ko naka-feel na full in love na ko sa iya. It just happened that I met Aileen for that time. So I courted her, though it takes me few weeks and months to say I love you. Gusto nilang magpakasal, apan napugngan tungod sa problemang pinansyal. Ug nahimo silang live-in partner sulod sa 11 ka tuig. Sa tabang sa Santo Niño Parish sa Barangay Paknaan sa Mandawi City, opisyal nga miatubang nasa altar sa Kaminyoon si Tatay Alfonso ug si Nang Ellen ni atong November 5. May venue na usab human sa seremonyas, salo-salo, libreng wedding gown ug attire ug uban pa. Mapasalamaton ang magpari sa ilang mga higala ug pamilya na supportive kanila. Bugtong panaad sa newlywed sa usag-usa. Kaya ako anytime, sacrifice man gani ko nga kanang live-in partner pa mi. Karon pa ka nga married na gid mi. I will be here for her to help